butterfly gikukod sa giduol sa lizard ang butterfly. Yagi sunod-sunod na. Luto-luto sa tubig. Talutoy. Ato asin. Butterfly. Doon kay siya. Ano sa ano siya sa tubig? Tulasin ha. Dali. Dali. Saka. Loso na ang butterfly. Okay, hapit na lang mo sa tubig. Ano siya, insekto ha? Butterfly. Kalipad na to. Siya kamprad. Frog. Gi, batang siyuta day. Frog, ano insektong frog? Buhi ko na day. Ay lang oy, makabuhi. Gi, buhi. Hinaya lang. Di batang hinay. Frog. Ano siya, frog. Na frog, di ba? Gi, buhi, buhi. Ay lang oy. Buhi rin. Marapa naman nato na. Oh, mana siya, frog. Na, di ba? Na. Ikid. Nanokmod siya, oh. Ha, sige. Na. Magkatagag kagawasan. Abay ko sa buhay ikid. Guys, ang sama ni siya. Ay, spider. Grabe na ko spider, guys. Kanti nga, spider. Tambayawan. Sus, mga kana. Guys, natago ang naong ni James, oh. Lah. Sukol siya, guys. Oh. Suko. Isog ini, isog. Ano siya eh, tambayawan. Isog ka ni mo. Luksor ba niya? Kalit oh? Mamo man na siya makakuha og ka ng mga tamsi. Oh, kuha ko na yung tamsi. Ilang Kaya ligon kayo. Ligon ka ni ang balay. Ah, ang balay, oh. Nylon. Oh, masuko ra ba og gikapon ni ang balay? Spider insect. Ano oh? Tago naong ni James. Oh. Kuha eh. Oh, spider po ni siya. Tambayawan gihapon ni. Ano yan tiyan di anak. Siga. Spider. Spider nga gamay. Oh, mangaway. Mangaway siya, guys. Suko. Suko, spider gamay.